Ay, nangita kami kay Ma'am Marcela Montero. Ay, ikaw na eh. Maghatod mi atong gi-order nga kay ukay nga duha ka sako. Palang siya na siya pambaligya? Ah, ukay, duha ka sako nga ukay. Ha? Tagbo biya to pangukay eh. Isa may nag-order ani nay. Di wala pa biya siya nabayaran. Okay. Cash on delivery ba ya? Wala ka. Lagay ko na dai. Pambayaran mo dai. Cash on delivery siya ma'am, 15,000. Wala ka ni. Isa day nag-order ani ma'am. Kay kuan nakapangalan Marcela Montero, Purok 3, Barangay Estado. Mapriso ka ani, wa tayo bayad. Ikaw ni nay? Ikaw ni siya? Ako. Wala, saan man? Loy. Oo, naa sa order. Imo man gyud pangalan nakabutang. Duha ka bundle na ukay. Mabalik ya atong kamo ani eh. Ala, impas. Dinabihan nato ni mabalik. Saan kaya ni gay sugo ramang good mi maghatod? Amot-amutan na lang ni siguro ma'am. Si baba na lang sa namo nay. Madala gyud namo kabaw ron. Nay, natoy credential ang karabaw. Wala ra mapit credential to. Na, Kuwarang kulurom man day tong kabawa to. mong kabaw. Ah, impas. Basig maharang midra ba nga. Nangawat mig kabaw dire. Impas. Ali na among ipa-receive sa ato na to dai nung kabaw. Asa man to dapit? Ha? S36 Asa man to dai sa dapit? Ah, ali. Yog ko nay kana na yo. Happy birthday! Ay, okay ra. Normal man na. Happy birthday! Okay, daghana. Nay. Walay bayro nun nga 15 mil. Ikaw pa na 20 mil. Ay, sana all. Oh, sobra pas 15 mil no? Grabe. Saon na lang. Dili mo dalang kabaw. Okay. Nay, kabalo ka nay kung kinsa nagpadala? Lagan kay kwarta, 20 mil. Nilak nagapin si auntie, oh. Karon pa man nahitabo ko nama. Oh, ala, oy, sana, oh. Sige. Niyang tinuno kayo kay. Te, ang nagpadala na ay mensahe para sa imo ha. Ana siya, Dear Mama Eli, happy 56th birthday. Salamat sa tanan. Salamat sa maayong pagpadako sa ako bisan pa man so pakira ko nimo sa una. Galikay gihapon ko makasala aron dili mabunalan. Kung sa una maglagot ko magsigi kag yaw-yaw namo, karon mingawon nako. Swerte gihapon ko nga ikaw ang akong namama. Lahi lang jud imong paagi sa pagpakita sa imong love, pero na-appreciate na ako tanan gibuhat ninyo ni Papa. Mas maningkamot pa ko para sa atong pamilya. Bisan pa man sa mga kasakit o kalisod, magpabilin pirmi ang akong respeto o pagmahal kaninyo. Unta sa gamay nga pamaagi, mapalipay ka namo sa imong adlaw na tawhan. Inaampon ako sa Ginoo nga walaon na niya ang mga gipamati ninyo ni Papa sa kalawasan ug hatagan mog taas nga kinabuhi. Dili man ko perpekto nga pagkaanak pero buhaton nako ang tanan aron makatabang ko sa atong pamilya. Once again, happy birthday Mama. I love you both ni Papa. Surprise from Gingging, all the way from the city of Naga, Cebu. Oy, Salamat, Geng. gikan kay Ma'am Gingging. Asa man yung Papa? Ay, dali. Sige, mangayo sa mi og unsa ikasulti ninyo sa inyong anak.
Daghang salamat sa imong pagkuan sa mo akong birthday. Karon pa jud na itabo nako. First time. First time. Okay. Si tatay. Unsay kasulti? Ha, ulawon. Tay, una-una agad sa una tay itong nanguyab bagani ka ni nanay, o istoryador kaya kay ka, no? Sige, i-greet na lang si nanay og happy birthday. Yeah, oy, wala. Happy ba? Ingna ba? Happy birthday, babe. Oh. Ay, tay. Kisa dia, tay. Kisa dia kay nanay, tay. Okay, birthday man niya. Oh, kiss na. Wala. Pinatakla. Okay. Karon pag yung sukad. Okay. Karon pa jud na itabo sa Oo. kinabuhi. Sige. Atong kantahan si nanay og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nay, make a wish and blow your candle. Pabuton pa ta sa sunod tuig. Uy, daghan pa kay nga tuig, nay. Daghan pa dyan kay nga tuig. Dili lang kay sunod tuig, no? Okay. Happy birthday. Okay. Nay, kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga nakaabot ni diri karon sa estado sa imong ika-56 birthday, no? Og more years to come pa. Maayong panglawas permi sa inyo duha, no? Okay. Nya nalipay ta karon? Nalipay uy, sangko sa langit. Wow, sangko sa langit. Okay. Sangko sa langit. Nalipay sa anak. Teng natin sana all. Ina sunod. Unta ka muna pud sunod, no? Oh, malay na to. Nooy mundo Wow. Okay. Okay, sige. Palakpakan natin si nanay. Happy birthday. Salamat po. Nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking